Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Okay, kaysunan may adaw ko na tuntanan. Kumusta ka mga yan sa mga lagad si Kangin na Trifon Morales. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer mga kaysunan. Bueno, dito maglangan ang sunod nga magtatampo ni itong sukilano, no? Gibuhaton ng duwa sa radyo. Pilda kinis sa kababay nga nagpatago lang sa nga sali. Kini gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong singer si Sally. Daghan na kay kog mga problema nga naagian, pero kining problema ko ron murag lahi ni, kay murag medyo green ni gamay ba. Pero aron niyo masabtan nga akong sugilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I tried to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, though I cannot. Ang saingan! Nada akong idol, si Bibi Farida! Ano rin? Ang kanta ba ko? Kaya nga gahi na ko no! Ha? Ang saingan? Naunsa ka? Gahi na sa day! Ang saingan dong? Ang gahi na sa... Ang sain ni gahi, oy! Ang prutas, kibutang na mo sa rin! Huh? Karing grapes, gahi na! Ha? Ha? Sa imong mata? Ang grapes nga itong ipalit hapon, kibutang mo rin mo may taon! Awan, gahi na noon eh! Ay, sagdi lang, oy, kay makaon maghihapon na. Grapes maghihapon, lami, anak, good. Grapes lagi, pero kaon ni mo. Tangtang mo sa di mo, murong julin, tangtang mo ipon. Ay, pasagdiin na lang na. Pabugnawa lang. Bugnaw na kayo na. Ano, saan frozen magani? Ay, dili ba? Abot ako yung pasabot ba? Nga, pahangin na nimo para mahilis iyang ice? Ang sabi taon kayo, giyon sa taon ni mo paghunahon na taon nga, iimo matawag. Ay, sos, mag-uol man ka, oy, nga makaon na maghihapon na. Pabutang mo humog na. Palangkot mo sa kadiha. Ilugso ko, mahiblab na ka. Ang, imo mo na yun, tang pagkasadon na yun. Okay, sa pala mo tayo ni Stripe, be? Ako lagi. Ola! Nya, niingon man ka nga ayaw ibutang niingon ka ibutang des freezer. Sabad ay gahal-hal ka man lang. Way do ka? Oh, iya binay apel no na way labot to. Sabad ay way labot. Sorry na. High blood taon ka eh. Ang kamayo sa tong buot kanina. Nindot kahit atong mood. Imo tang batsaton. Hanggaw bes naong nimo. 'Cause I'm saving all my love Leche. for you. Apoy Ayan, sorry lagi. Mumpra taron. Ciao. Mag-shopping ta. Nga di kay kwarta. Oh, ato ta sa
T-shirt! Happy Mart! H-A-P-P-Y-M-A-R-T. O kuha na ko sa akong komisyon taon, halid siyuta taon nga akong gidil. Mao ba? Pila di komisyon ni mo, ana? Ay, dagamay ra gud. Dapat diha ay, imo lang tang ulug-ulugan anang kwarta nimo nga perte ra gyud ang gamaya. Ay, sos, gamay ra kay 100,000 ro. Ay, ano man ka nagsulti 100,000? Empty, Nikaon na ka? Wapa. Kung mo na, sukaron ta ka ha. Aron, mag-shopping ta. Karon man ka ta mag-shopping. O lagi. Hala, uy, kadakuan ng 100,000! Makapalit na kog na katong naiban akong kwintas doon katong gold na diamante. Palito ito na. Lima na, Mga yuta ni Mayor, June Diamante. Diamante, la. Sige. Malang ha, kay 5K naman taon ni advance taon. Moro ni gidana ko ron, 5K. Kaparaw ni mo ay! Paraw. Manong 5K na may mo gi-advance? Sige lang god, porbida. Masuro man gyapon tos itim. So... Karong hapon, masuro to. Hapon na mag-shopping na lang. Ay, karong hapon. Mambahoy sa taday, ito na. Dili na. Asa ta? Ato ta sa room, nga dili wrong. Ala no, sigurado ka mamahuay na tali. Mambahoy lagi ta. Unsa kay kapoy na ko, dali na. Oh, sale. Dugaya ko ninyo nagmata. Ay nalang kong pangutanan na kay namahuay rami. Namahuway ko niya nga nung murag, nagtakiang man ka. Unsa man sakit yung bugan? Nasubrahan is pahuay nay. Ay, lain de ang nasubra pahuway kay manakit ang bugan. Naisa do Asa des Dikoy? Napas kwarto, pahuay pa. Sakit sang pangiyuran ana ron. Ambot kay nagbuhok man to siyang itlog. Bungot sa itoy. Huyatid pa! Naka-chinsuel yung kado? Oo, ay, niya mong stopper taon. Hoy, Nay, Dikoy, nay. nahibaw ka sa kahimtangan ng imong asawa? Nay. Nahibaw ka nga doon na say problemas kasing-kasing? Naibaw ba, nay? Naibaw ko, nay. Nahibaw man di ka. Pues ayaw palabihin ang asawa mo ha. Kay lisod na. Dili baya na robot na maundang lanag ma-overhead. Yes, nay. O, lagi, nay. Ayaw kayong hago ang akong anak dong Dikoy. Kay usara tao na kabuok. Yes, nay. O, lagi, nay. Lagi ha. Basig imo ng rakrakag maayo ha. Na, manubag yung ka na ako. Dili lagi, nay. Ay, naghagua kayo. Yes, nay. Dili lagi, nay. Kung gusto nyo kag binakrakay, ayaw lang ng akong anak. Ako na lang. Oy. Gusto ko mo. Siya na lang, Prin. Pagkakinod! Pre, Dikoy. Ang ano? Wari ka kasabot sa lihok sa mga ugangan, pre. Ha? Ano naman, Prin? Pastilan, pre. Sultihera ko nos pare Dikoy. Maragwaan lang yun yung alamag. Okay, ganun mo din, pre, ha? Pre. Ay lagkalain, pre, ha? Ano naman, pre? Kuan mo, pre, wala kay matikdan sa mga lihok anang imong ugangan, pre. Obserbahe, pre, obserbahe. Kung unsay namatikdan nimo sa iyang mga lihok ba? Sa ako asawa? Dili ba sa lihok sa imong ugangan ba, inahan sa imong asawa? May matikdan mo ko, pre? O sa may namatikdan din mo, pre. Murabag ka nang wala niya ang istorya ng bahin sa pagbuhaton sa magtiayon. Muralagwa niya ba? Di uroy siya ilasan? Pre, Rita? nakita na mo niya, pre, nga, pastilan. Murag may pagkahat mo ng imong ugangan, pre. Pre, Diba, pre. pre? Serge. Pre, ayaw ko piyansa, pre. Basig suluton ka na imugangan, pre. Luoy kayo mga asawa na, pre. Di saan may tabong suluton ko, anak. Waka kay bao. Kay kanara ba siya, no? Murag game po na ba na kayo? Obserbahe lang, pre. Observe. Ano kasulti mo? Doon na mo ebidensya, ha? Sobra pa si ebidensya, pre. Saan? Binuang di, oy. Ha? Pre. Tinuod nyo na, pre. Kami, pre.
kami mismo hapit mi mabiktima, pre. Oo, sa pre. Mo na'y tinuod, pre. Maayo kayo ng mudag, paduding, pre, oy. Pre. Tudla, pre, Ibo. tudla. Kana. Hibaw ba ka, pre? Nakatong dito mi sa inyo ba, pre? Ah, Sige yan, paibog siyang paa, pre. ha? Lagi, paa niya, pre. Ah, Serge, di ba, Serge? tinuod yun na, pre. Hapit mi pakita ang igot-igot, pre. Kung wa pa may makakita siyang barikos nga labihang nagkuha, nga may nakapabugnaw na mo, wala, kuya, og malugosan to na mo. Oo, gina, pre, tinuod, gina, pre. Kay grabe kayo ang tentasyon, pre. Puta, gabiha kayo, pre. Abin mo, pre, sortihan na ka na mo. Sige, sorti ko niyo. Para di ka makalitan ba nga makapangandam ka o makalihay ka sa iyang mga moves. Kay, maluoy to si mo asawa, pre, oy. Mau ba, pre? Ay, lang ka na, ina mo, pre, ha? Okay ra, pre. O, salamat kayo ninyo, pre, ha? Diin man kadong. Dito ko sa ilang pariodi, day. Ato, dito sa pariser. Gitawagan mo ko. Mao to nga. Ato lang saan ko. Oh, wala ka magpahibaw lagi na ako. Wala lang ko. Nawag ni mo day. Libot mo ko. Di ba nagsabot naman ta? Makutob sa imong mga lakaw, magpahibaw git ka? Kalit kay to taon, day. Sorry lang, sorry. Pida sa nimo eh. Ganihan ako nagpaabot nimo. Kuyawan kog naunsa na ka. Anong usap tao? Sige lang, sunod, manawag ko nimo, pero limot lagi ko ato. Ikaw litawag na ko, ha? Mayabag ka? Ikaw nilakaw, hindi ako manawag nimo. Di ba, in kaso ba limot ko? Dili di koy. Dapat ikaw gid ang angay magpahibaw o mananghid. Kay og ako pa'y manawag nimo basig magsalig na lang unya ka. Sorry na ko, day. Gusto ko, day. Tanas kwarto na. Ay, mao na diha. Imo rin tag aman pinaagi ana. Moingong pahuway, unya ini kahuman di ay. Mura di ay tag nag-overtime, napok oras. Sige lang, gurunahan. Saba. Kaya kanahan. Ganahan man. Mo lang, sige. Pero kanang kuan. Pero yan. Stopper. Nanasag stopper. Ay, asama ikoy. Relax me, Naim. Huway me. Niya, unya to, siguro ka nga makapahuway ng akong anak. Basig mahago no na ha. Basig magmuo na sa siyang bugan. Uy. Ulan. Nanay sa tuwi. Bida. Ang kasing-kasing taon ni mo na. Nay, okay naman kukunay good. Ngayon sa'yo okay, ha? Gahapon pa gani ka nagtangkaang. Basig karon magtamang na lang ka, ha? Magkamang nay, uy, grabe siya ha. Di ba, ang ato, nga masiguro nato ang imong kahimtang. Kay kanarabang bana ni mo, murag may kaliwat ng pagkabutakal. Saday, uy, di kumutuo, ana. Hindi man kamto. Why, butakal, nagamay itlog na Mao ba? Nakamatikot ko sa kong nanay nga murag bantayan mi niya pirmi ba. Sige siya kingon nga ampingan ko no ko kay masakiton kong kasing-kasing. Unya. Tinuod ko na doon na kay sakit kasing-kasing. Mo ko kabantay nga may sakit ko ana oy. Wa gani ko kamatikot nga nadakog doktor. Mo ba ingon gusto na ni mo sakiton ko no kasing-kasing. Mao gani nga di ko na tikago og maayo. Nyam pakapin gyud siya nga di ka palabi ang torja ko no. Kagod. Unsa? Unsa man tinuod nga doon na kay sakit? Na, di na tinuod uy. Mao ba? Mao wala tayo ang kablakan. Bisag mag-unsa pa ta way problema. Awa gani problema na ako di koy. Bisag imo pa kong buntagan. Sige. Mayo pa na dahil nindot na dahil. Kinida. Bebe. Mag-smoke ko este basta eh. Chula ta. Buhat ang tan. Chula ta. Paginhawa asab ta oy. Lagi. Buhat ang tanan, wa ginay problema. Chula ta. Dahil sali. Asa sa kutong ni mo di koy. Ay paginhawa ang intaon ta ay. Diverse kung ko sa una. Sige, buhatan ng angay. Yes, dahil. Buhatang angay. Ni ana da. Palabi, ha? Dahil paminawas anay. Sige na dong, birahin ako dali. Mo dahil pa. Sige dahil. Larga na din dahil. Larga na.
Ay, kakapoy. Ang bisa nung Sula. sarabang butang, basta masobrahan, makadaon. Bukan na. Ang binaong diyan na. Nay, smoke ka ba? Smoke kay kag naong. Ha? Uy, tarungan na ikaw dai. Wala, ay. Ubayan. Uy, Sige. Sige. Oday. masagiin na ay nagpaminawa. Sige na, iduso na na. Ay, Iduso, uy. Ay. Iduso na. Handay sanay kaniyot day. Sampo ang Uy, sunod si Mr. Rio. sunod ba ya? Sige na, dali. Sumuka na, Nay. Ay na. Hakbiyan ni ay. Nay! Binaw. Malhitag balay ay! Kapuyaan eh. Mo gini ang mo problema ron ay kay naa akong inahan sa mukan kaayo. Ay, sa puton akong bana. Oy, kay di man siya makakonsentrate. Unsaon ni nako? Unsa mo buhaton ini sa akong inahan? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Sa tanan nga namati na mo ron. May Kaya natin bisita, Ate Pres! Pinsa man. Si Sir John Puhanes. Ay, oo. Gikan pagkitaon ni sa atong Sibunga. Mag-vlog na pa na siya. Mangita siyang tan mo. Butan kaya din, pero bayag lang. Paliya. Paliya sa tanan nga mga tanom ni Sir John Puhanes diya sa Sibunga, Lamak. Kumusta mo tanan diya? Labakan Sibunga di ay. Labakan Sibunga. Okay. O di Inday po. Good morning ni mo diha Inday Lia. Kanon. Agi ka. Unya sa tanan po na itong mga kaigsunan. Ate Jen. Yes, Kuya Alan. Shout out sa mga mama kapadayong ni Palay sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sila permi. Happy. Unya gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special, Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo lami. Okay, mga bata, sa mo tatong kahapi kay Nanay Macaroni Crunch, Paulitos Macaroni Crunch unya, Tasty Fish Cracker unya og gumugum tag ubi may special. Inom tag dun pibitablia kay para happy ta kanunay sama sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok ug Mactan na natay Happy Mart des Mactan ug sa tanang mga tao po ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning mo di akap ug sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo, Kuya Nick Pipito Drug GR Pipito ug ni Vice Mayor Choi Aslar, Sir Ricky Aslar, si Ryan Kaki, Ma'am Kasmer Ararao ug ingon man si Lister Daan Kunsyal Francis Ispares ug ingon man si Kunsyal Alex Lara, Kunsihal kinsa ba ito Ate Pres? Ang atong amigo sa Kugon, Hari Iran. Hari Iran. Salamat kayo. Salamat kayo Dave ng tanan. Tumula. Pari Dave Tumula Atong ug si Pari amigo. Alex Lara. Oo. Sa Naga. Mga kugihan nga, Mga kugihan. kunsyal. Pari Dave. Pero buyag sa ni Pari Dave noon. Kugihan kayo. Mao ni siyang Boy, wife. Dot Labelia. Uy, Doc Boy, Labilla sa Norte. Kumusta mo diya? Isuon ni Mayor Edgar Labelia. Good morning din yung tanan diya. Okay, Ate Pres. Okay, ug akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inundaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maog hapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto.
Gihapon, ini kagabi, sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang nato na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo anging mag-uul or mahadlok, tungod kay duna na makatambal, makaayo, makapalibyo, anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan nato makaisunan sa Kabisayan og Mindanao nga naghimog number 1 sa ato ang Sedlen Mituil. Thank you gyud kayo ninyong tanan. Salamat. Kamo na sayod ko nun sa kaepektibo nga atong Sedlen Mituil. Nga tinuod mo ang tag sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan. Barikos Benz, katulog ko sa ilikay magkita sa ligi. Kung mag-haplas ta sa ito ang Sedlen Mituil nga anhara mapalit sa butika. Di ba ko yung ili? Sa butika na yun, mga Igsoon. Huwag ito lang palitanan na basta original yun. Anhara ta sa butika. Huwag ito baligya sa gawas. Gams, kung naagbagay na sa gawas, Gams, piki na. Kaya huwag ito baligya sa bato pas tagagayan. Huwag yun na ginabaligya sa gawas. Huwag na ginabaligya. Yan ka ng mga mamaligya diyan sa kilid-kilid. Lakagon tala. Kaya ato ka sa butika, patsada. Patsada kayo. Basta nagtino yun na sa butika na yung Bigson. Huwag sa gawas. Propini sa gam. Ay, sa Facebook na, sa Facebook. Bista na to ang page sa Seed Marketing niya Panyawan Herbals Incorporated. No? Okay. Type na to ang Panyawan Herbals Mahigala. Kayo kalimot nga ito ilay kang page Mahigala. Nya makita dihatanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit na po na to sa Shopee Mahigala. Okay. So Shopee. Butika. Bawa na gina. Okay. Thank you. Buklit dito sa ako. Sa taglit. Sige. Tibam. Bam. Sige. Salamat kayo. Tabaglata. Celebrity ko, Jake Mioni. So, ayaw ka mo kalimot ha. Ilabi na sa ato ang mga kabataan, ang tigsugod na klase, o doon na ba kayo mga atinan nga mga unsay nga niini, mga kalihukan, ilabi na o doon na party, doon na ba kayo kasal, sa nila pa ka wear sa inyong makeup. Ang ato ang celebrity ko, Jake Mioni. So, alang sa ato ang younger looking kutis porcelana, kutis artista. Ayaw ka mo kalimot sa mga labi na doon na mga up doon na ba black hits, white hits. Ito man ang imong naungot sa baka ni imong mga katol-katol. Celebrity ko, Jake Beauty Soap. Ang sangkap na ni glutathione, papaya extract, aduna sa natural moisturizer, aron dili mag-dry ang inyong skin. Ang mga skin problems, mo repair usab sila sa mga dead skin. Celebrity ko, Jake Beauty Soap. Ayaw lamang ka mo patakaw palit. May mamuta na ka mo sa butika para sigurado. Tanawa, tatak, Seed Marketing. Thank you. Okay, yun yung tuksin. Mauni mo daot sa blood cells sa lawa sa tao. Kung madaot na gali ato blood cells, mauni hinungdan nga magantos na sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease. Uguban pa na itong balatian mo ng mga igala. Muinom yun tag G-Detox Plus Herbal Capsule kay usakini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa mga tuksin sa kalawasan. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients. Nga mauni makabaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa, aron mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawason no garon. Kay kay mga o ka na hinungdan sa tuang mga balatian no garon ligon gyud kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ati Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Ang atong sender karong gabion na Ate Pres. Gabion na. Karong adlaw ni Ate Pres. Si Inday Sally. Kuan kining problema nila ilahang inahan. Kayo bisag unsa ilang buhaton mura lagwa ni ang mga pagka mga sinultian nga mga dili natural man sa managtiayon nga minana. Tatawanan.
katukanan ka na bang so hoy hinay ha ayaw palabiin ang akong anak to ha ayaw taon hoy ayaw giduso. Uy, naglinog. Oh naglinog na star bingo taos di ko yung balit ang bayo ang sula mo na ilang problema taon ron Ate Pres. Wa ba ka makarelate ani si Pads Geli? Ambot lang murag. Wa, mamusog kay ko. Mulakaw ra si Ate Pres so daon na Ade? inig tagubol sa iyay wa na sa. Pero di siya samok mulakaw ra si Ate Pres. Anya ang atong tambagan ni sa iyang mama Ate Pres si kuan si Dikoy og kuan kaning pasabtalan yung mama day. Ayaw pag binastos ma. Ano ba kay madunggan? Ayaw, kailain kayo. Madunggan kag mga silingan. Lain Saan kayo. naman ang taon, uy? Bitaw. Madunggan lang. Ani nga ang paambit. Pambit, Pambit, yeah. Pambit de. Sirach 7, versikulo 27. Pasidunggi ang imong amahan sa tibok nimong kasing-kasing ug ayaw hikalimti ang gianto sa imong inahan sa pagpanganak kanimo. Mao na ina adre. Kani gibasa nila ako gingon nga pasidunggi imong amahan pero akong gi-emphasize kani yung gingon nga pasidunggi ang imong og ayaw hikalimti ang gianto sa imong inahan sa pagpanganak kanimo. Muna akong gi-emphasize aning linya ha. Karon. Kana inyong problema simple ra man na kaayo. Kana kay di man mahitabo nga maglain mo puyo kay ang inyong mama wa may kauban kamo ra mang tuloy wa sa jay apo nga makalingaw niya gawa to totog na ay apo Gulyat kay pwede magbulakaw ang mamagpapa niyang apuhan maglingaw ra magbantay sa apo Karon kanang inyong simple ra man na kanabit to inyong mga obligasyon isip magtiayon pwede magmuadto sila sa gawas Gulyat pwede ra ba na pwede mag-ato sa gawas. Kas bayar ba mo naibalay? Ang ila mang goding nga mapaway sa amin ma. Nya kibaw namang tiguang og paway yung sa buhaton. Pahain na lang ng sleeping pill sa imong mama dong. Ayo din ni magmataw tiguang ra ba na sumakaoy. Paim na ang mga limak buok. Dili kay mo giskot kanig ingong mapaway may kibaw naman na sila mo ingong mapaway kibaw na matiguang sa ilang buhaton. Anya ba ilo sa ay palabiin ako anak ha sakito ra man ka. Gani nga dili na sila mulito kog mapaway sa amin ma. Ang agubot pasabot kanang mga ay baliw ni ang ingon ba ma pahuway na dito ma. Usaragi ko anane. Kana bitong termino sa kanang magtiayon mo check-in. Adto na may mga rent, mga lugar nga adto mo rent. Adto mo dito, pwede mo adto. Ay kung ing nga musul mo kangkaang sa sunod ninyo. Nausan. Mo paway sa amin. Asa man adto dito sa kuan ay kanang Goliath's Residences. Adto sa Banana Drive ni Kuya. Ay kung ing nga mo kuyog sa siya. Ug mo kuyog sa biyahe. Siya ako magkangkaang sa eskina. Kato ikaw, Bam. Kato ikaw. Ha? Kato ikaw nga. Katong giing na ka nga. Bam, check-in sa mo. Dili kay lakto istorya kanang ang ako kay baom gyud ko mga igsoon kay bayot lagi ko dili jud ka magpakita pa tungod ana mga butanga imo gyud nang ilahi sige kay Pwede, abot na tungkuan, abot na mamaing-ing. Nanas mamaing-gret na. Namoy insertion sa iyo. Dali, sa imo ikasunti, kay narabayawa nga gusto mag-anghel gawa na. Ako na lang panapos ani Gulyat nga ang ilahan pagka magtiayon para matunhay mas maayo na gani mo'y bata aron na imong inahan malingaw sa apo. Unya kanang gingon ninyong magbuhat mo sa mga buluhato sa magtiayon kumay mo adto mo sa gawas mo check-in mo ditong mga lugar kay ana mo diha sa balay dili pud mo sigpa bat-bater mo pauway sa me kay bawo naman tigwang imo mo pauway. Gaon yun na mama gaon. Unsa Bigaon gamay. Bigaon gamay ti pres kay kito pag yun sa ayo palabi ang akong anak ha o gusto ka ako lang palabi.
Ako diretso porta na para Jay, matiwas tayo. ikaw, Ako, tiguang. Ikaw. Bigaw sa tiguang. Sige. Bigaw niya tiguang, yun na. Sige. Ako may punta na. Ikaw ba? Ikaw ba, bigaon ka nga tiguang? Hapdos sa mulay mabati. Ay! Gora ko ang puzzle. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ruela, 32 anyos, nagpuyo sa Lahog, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong private part. Aron inyong hisabtan, sugdon nako sa diyang nag-sex me sa akong ex sa una, unya nakabantay siya nga naay baho ang akong private part. Ingon ini ang mga panghitabo. Ruela. Van. Tempo Sabaro, kalain bas baho Ha? Murag isog man kayong baho sa imo. Unsa? As in, nauwaw gid ko day. Wasa tingali ka manghugas ko Unsa wa good, pero may ka ako manglimpyo anin no. Yung anong nanimaho man. Butoy. Nga naman sa ding ako aoy. Usahay war may baho. Usahay isog sad kayo. Limpyuhan magunin ako permigot. Ay. Makigbuwag na ko nimo. Ha? Pero nga naman, Van. Ano lang pangutana ko? Basta kidi na ko nimo. Makigbuwag na ko nimo. Van. Ha? Gibuwagan ka ni Van? O, gaw. Naibaw man ko ba mo, nakigbuwag siya na ako, tungod din akong baho. Di lang gid siya musulti na ako. Wawa sa dana ka Mabitaw nga okay rasad na ako nga magbuwag mi oy, kay nauwaw man gid ko atong hitabo ako. Ikaw? Kini kaw, mo din kiingon sa kong amika kaw ay. Unsa man ni? Capsule gel. Isodra ko ning capsule gel sa imong private part aron way baho. Sure gaw oy. O lagi. Aun sa man. Palita. Gatagan mo kun yung resita. Sige, pwede ra. Bantay ka ang gaw ha.
Rowela, ayaw paglakaw ha. May bisitas papa nimo. Tabangi ko ron. Ha? Mula og ra ba unta ko ron magod kay off na ko. Ay unya na uy. Tabangi una ko ron kay murag ubay-ubay yun ni sila da. Mamasad uy. Kaya ra man gud na nimo. Ay maduklan taman karon. Di lagi mo lakaw. Sige na, ibutan na ng mga plato ug mga kutsara dito aron makakaon na sila. Lagi ma. Naam de kay anak nga dagan na pre, no? Oh. Lagi pre. Ipinain na rin sa akong litaw pre. Pasok pre. Rowela, dali god. Dulo na kaniyot. Ila mas anak sa akong kumpare. Unsa pa? Anak sa akong kumpare ba si Doni. Dong Doni. Dong, dali god. Si Rowela dong. Anak dako. Hi, Rowela. Hello. Nice to meet you. Anya, gatagan mo si mong number? Gatagan na lang, kay nangayo man. Makikita gani siya. Lumao ba? Nya makikita ka? Aw, sa pamandi ay. Time pa sa Doni. Sure ka? Sure ka anang muural ka? Ganun ay. Wa ka man. Ala, anong ganahan naman sa kainin siya muural, eh. Ang ako lang, naibaho ba? Na, ma-discourage ko ni siya. Ngano ka, uy? Mura makagilimuot. Wa lang. First time magod na akong muural nga. Wa gyud baho ba? Dili pares akong mga ex sa una. Unsa? Wa ko mahibaw kung nakauyon ba ko atong gel nga gihatag sa akong igagaw ug mo iyang gipagamit nako. Mao gituyo sa to atong tambala nga wag tagon gyud ang baho sa private part sa babay. Big deal gyud bitaw kaayo ni nako kay dali man ko ma-conscious good at the same time wa ko'y guts ato nga magpa-check up kay mauwaw ko nga na ako'y ingon ana nga problema. Anto di ay nakauyab gyud mi atong Doni. Hangtod nga nilabay ang tulo ka tuig ug nagpakasal mi tungod kay namabdos man ko. Unya, Day, naalagi baho ang imo ron. maalaki dong uy, nakabantay bitaw ko. Karon nangaging simana pa, kapilag ko mag-ilis og underwear sa usa ka adlaw. Manglimpyo baya gyud kog tarong ani dong. Dili ka na tungod sa imong food intake? Na, ambot lang sad dong uy. Maglisod na ko gaw, uy. Wa naman ko'y kontak sa kong amiga. Gaw, kinahanglan gid tog resita no. Oo, nibalik na sa day ng problema, honey. Lagi gaw, uy, nibalik na sad. Pa-check up na lang ka, gaw, uy. Da, uy, mauwaw ko, gaw. Na, yan saan man na ni mo ron. Nga, di man ta makapalit atong tambala kung wa kay resita. Ay, paita, uy, wam sa gutay kaila nga doktor gud sa. Wa, gyud. Maungkon ako pa ikaw. Pa-check up na lang, gyud. Gaw. Da, uy. Nga naman gyud ning akong private part, uy. Naman gyud siya baho. Ha? Murag mapuno ang panty liner sa imong white blood? Lagi kaw. Sukad lang ko ng anak ba? Grabe man og discharge ang akong white blood. Usahay yellowish. Usahay pod creamy kaayo nga white. Ulo, di ka na yeast infection kaw? Ha? Yeast infection gaw? Pero kung yeast infection man ni, asa man ni nako nakuha? Sa tinuod lang, kas gyud ka ikog panty liner kay grabe gyud og discharge ang akong white blood, sukad lang ko nanganak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Kung yeast infection man tinuod ni, unsa man day ni siya? Sakit ba ni nga angay nako ipa-check up? Asa man sad ni nako nakuha? Ikaduhang pangutana,
Ang akong discharge di ay matud pa sa kumbana, may pagkatamis kuno. Dili ka tungod lang ni sa akong food intake. Ikatulong pangutana, kung yellowish o creamy white ang akong discharge sa white blood, dili ba ni siya normal? Unsa man di ay normal nga color discharge sa white blood? Ikaupat o katapusang pangutana, nakatry ko gamit sa una og suppository gel, pero nakapalit rami ato tungod kay naikaila ang akong igagaw nga ang mama, doktor, maong naarami resita ato. Makapalit ka ko ato sa gagmay nga butika, bisag way resita? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Ruela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay naninyog dugaya, ay mo pagduha-duha, ipadala gyud na ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede na to ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Agoy, dok, katapusang buwan nas 2024. Dali oras panahon no? Ginapyan man lang ta. Maugyod. Kada adlaw tang magsigig paminaw sa ato ang programa. Hala, kinsa may magdahom. Hapit na mag-Christmas. Hapit na mag-Christmas. 23 days na lang. Kumusta man ang mga New Year's resolution sa pag 2023? I-carry over ka na lang ng 2025. Kung sa may atong New Year's resolution, maura maghapon na akong New Year's resolution last year. Mag-diet ka. Diba? Ay, sige lang, no? Pero, ang katong mga nakadawat na silang mga Christmas bonus, hala, hinahinaya, intaw na ninyong tigom-tigom po, ayun tawag hutdag palit one time, big time, no? Wapod takibaw, unsay mahitabos 2025. Diba? Yun, no? Kadalis panahon, Dok. Kadali ra yun, no? So, ato makutlong ang pagtulunan ko adlaw, attorney, nga we must show our gratitude. Yes. For every blessings nga ma-receive na to. Di kay bugirit kay tanga, uy, ani magduni kay panmo ko bright mo ko kay whatever ana. So pasalamat tanga gihatag na nimo. Kay bisan unsa nimo ka talento, unsa nimo ka athletic, kung dili ginahatag sa imo na panahon nga dili mahatag, no? Correct, tinuod. But honestly, Doc, no, bahalag unsa kadako baya ato ang problema. Mo gina atong giingon, no, always that there is something to be grateful and thankful for. Simple og mga ginagmayng butang ang pagmata nato. Yes. Ang inig mata nato makinumdum ta sa atong problema. Mas dakong problema kung wa ka kamata. Yes. Waking up in the morning is a blessing ko, no? Dili privilege. Tinuod. Kana, mga ginagmay butang. Usahay ka ng mga kanang makaingon ka nga naay mga tao nga mo tabang nato. Nya ta magdahom ka, you know, best be grateful. No, God will always bless a grateful heart. Yes. So ang atong magtatampo ko na attorney si Ruela. 32 years old, tagalahog. Yes. May tuon kini sa may problema siyang private parts, attorney. Correct. Siyang pagkababay ni mga girl issues man ni Doc, no? So, man siya taga din siya, tagalahog. So, may pagpaminaw dahil ni Dr. Kernel Virgilio Sinisada sa Apas Lahog, no? Yes. Si Dina Sinisa, Violeta del Castillo, Elvira Dingding, Pipito Istipuna, Gilda Diling Binabaye, o nganto sa mga taga Batulans Compound, Compostela, Cebu. Mga si Pablo Rosita Batulan, Bernadette Francis Montesilio, Arnel Rosinita Tabli, Ruby Tabli Salera, Suson Anthony Dimpas, Cura Rico Tito, ug si Samuel Batulan. Og diha ni Juging Irana sa Barangay Mahayahay, Sugod, Southern Leyte, ug si Gao Kaloy Arcero diha sa Tomasopo, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ni jong tanan diha sa Southern Leyte. Yes, and greetings also to Baby Joy. Ako na gining na-meet online kay nagpalit ko Christmas
Christmas pillows dito sa SM. Oh. Unya, siya mo'y nag-atiman sa ako ang text message, si Miss Baby Joy. And I think na siya diya sa kanaato ang home and mga appliance center sa SM City, Cebu. Thank you kaayo for accommodating me and for always listening sa ato ang programa. Yes. Mga pangutana ni Rowella Maunidok. Una, kung naamagod to siya na-notice sa iyang white blood na grabe kuno kaayo yan discharge, no? So, feeling niya yeast infection. So, kung tinuod kuno nga yeast infection, unsa man ang yeast infection, sakit ba ni nga angay niya ipa-check up asa sad na makuha? Yes, kini siya bacterial infection ni siya ato na yes, no? Cause ni siya sa namang gitong dog imbalance sa vaginal flora. Nga parang fishy smell bitaw unpleasant vaginal odor diya sa ang apektado mo gud niya ato ni pod kining pH, pH, yes, no? the pH level. Kung how acidic your vagina is, no? Yes. Mao na nga good bacterial inonta breeding ni siya kung ang kanang yes man god mo kuan ni siya, mo thrive ni siya sa kanang acidic nga inonta lugar, no? Or kanang medium, no? So mao na nga ammonium smelling ng kuan sa internal organ sa mga babae kung yung ani ang sitwasyon. So napo ni siya pagka-hormonal atani, na? Sometimes hormonal. yes, usahay dok. Pero usahay no ang makakos baya usahay ana no ang pagsige nimo gamit og kanang panty liner. Panty liner, yeah. Nanubra or kanang usahay nga di gani nimo tarong og limpyo ang imong underwear. Yes. Unya or isug ra kaayo ang detergent or sabon or fabric conditioner nga gigamit nimo sa imong mga underwear kay basin makakos siya nya dili hiyang ang imong skin. Oh, okay. No, sa imong private part, so makakos po na siya ginana or moist ang imuhang underwear. Di ba naman may kaning feminine wash? Na feminine wash, yes. So daghan kay feminine wash no din na itong mapalit sa mga grocery store or sa pharmacy, pwede ra gyud nimo gamiton. Yes. So mao na nga foul smelling na siya kung acidic ka siya kayo, no? Correct. Ikaduha niyang pangutana, ang baho kuno sa iyang private part may pagkatamis usahay. Di ba kuno na sa iyang food intake? Yes, kanang ang food na to nga kanang gitawag labi nag-spicy like garlic, yes. Na ay mga sa fishy odor siya, no? So if you are taking highly spicy foods, this can affect also sa mga discharges nimo sa lawas, no? Dili lang sa vagina kundi other fluid sa body sa tao, no? Yes. So food intake nga spicy maka-akong balikon, makakuan ni siya. Nga napoy mga kaso ato ni nga kanang foul smelling vagina nga I'm not saying nga pero posible ba ya nga kanang sexually transmitted, ha? I was about to say that also, Dok. Kaya mangutana pud unta ko kung kumusta man sila sa iyahang partner. Na si partner, no, naikapikas, unya ang ilang pagpakighilawas, unya usahay baya ang makakos sa imuhang foul-smelling na discharge kay naa na di ay kay na transmitted nga disease. So, sa may mga sexually transmitted disease, no? Changroid, syphilis, gonorrhea, mga na siya, no? Kana. So wala may mga yun nga naata niya na, ha? But you might want to check it also with your kanang partner, labi na kung kibaw ka nga himbabay or na multiple sexual partners, either ikaw or ang imuhang pares. Yeah, napay gitawag itong infection, no? Kining vaginitis, no? Correct. Inflammation sa skin around the vulva sa vagina, this can cause also foul smelling, no? True. So, infection, you have to roll out that, no? Tinuod. Ikatulong pangutana, kung yellowish or creamy white ang akong discharge sa white blood, dili ba siya normal? Unsa man di ay color discharge sa white blood? Murag cloudy white. Off-white. Dili siya yellowish, no? Pero di ko siya anak ka-foul smelling niya. Di po na siya anak ka grabe. Discharge kung normal level lang na ang imuhang pH. Kay usahay, ang kana manggong yeast infection nga makita nila, Dok, in the private part sa babay, abi ni mug white blood, pero di na siya white blood. Mura na siya, lahi siya nga form, pero white of white gihapon pud siya. Yes, usually magod moist bitaw ang lisad, moist, no? Kanya basin pod ay ipalayo lang, ha, sa naay
severe infection that to include malignancy, no? Palayo lang, ayaw lang yung naagil ka niyan, no? So, these are mga possibility. Ang pinaka-the best, is muduol gini siya ubig gynecologist attorney, no? Para nga masuta kung naman tayo mga culture, natay other forms of mga diagnostic procedure to determine unsa man ang naka-cause ani nga mao nga mga discharges, no? Kung yes, bagyod or bacterial vaginismus, no? Ang term na mo ani is vaginitis, no? Yes. Infection sa vagina or the surrounding area, no? Yes. Posible sa duwa kalimot ko kung naay foreign object ato ni. Oh, correct. Basin og naay foreign object, na-retain dito, no? Correct. Or even during sexual intercourse nila, Dok, ug mogamit sila og kanang foreign object unya dili limpyo. Yes. Kanasad, no? Unsanitary, unhygienic nga. Unhygienic condom. Yes, or sexual intercourse, no? Sa ikin, mangita gyud taglingaw gyud og unsa ba. Ikaupat, og katapusan pangutana, nakatry ko og gamit sa una og flagellistatin suppository. Pero nakapalit rami ato tungod kay naay kaila akong igagaw nga ang mama doktor maong naarami reseta ato. Makapalit pa ba kuno siya sa mga gagmayng butika kung way reseta? Nagi reseta, no? Mas maayo good. Na kaya ang mga Ross, uban nga mga dagkong pharmacy, di man ka-serve kung wala kay reseta, no? Sa mga gagmayng butika lang sila over the counter, no? Pero di ba na sila allowed kay kung prescription medicine yun na regardless og dako or gamay nga butika, dapat baya sila pero I know in the provinces attorney sa nag over the counter lagi, they will serve. Pero ideally, nakapaligid daghan mo ko kapalit og tambal sa Rose ug sa Mercury ug sa uban pa mga dagkong butika 360, mga gani sila og resita, no? Tinuod. Okay, so mas may pa mubalik kas imuhang gynecologist. OB gynecologist, no? Correct. Kay para nga i-re-examine ka para mga re-examine, no? Tinuod. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Mati Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joyce. Pagdali ko, Bi. Ibasing maliit na ko. Joyce, what ako? Oh, hala. Si Ronald! Nald! Pagdali! Imo lagi kong gibiyaan. Niagi magod ko sa inyo. Yung ko makakita ni mo. Idiretso na lang ko. Dito na ko sa sodoy. Sige lang, good. Sa sunod, ako na lang kang tawgon. Inigagi na ko sa inyo. Bantayo? O, laki. Magdali ta. Kaya basig malita. Imo ni Ansa man ni? Pancake. Nagluto man si mamag sa'yo para snack na ko. Ako na lang sa kang gidadaan. Pinangga lagi ko ni mo, Joyce. Oo. Best friends ko to. Joyce, hapit na kita mo graduate sa elementary. Maog yun. May eskwela kag high school? Eskwela, oy. Friends, gihapon tayo nag-high school na to, ha? Siyempre! Ha? Dili na classmate? Joyce. May patong miaging tuig kay classmate ha. Pero karon, dili na ta classmate. Nga naman? Dugay mo kung nakapa-enroll.
Maudi ay, mao ba? Pero inig paniud to ba? Magdungan lang gyapon ta ha? O inig pa mauli sab, magkuyog ta. O sige. Day, uyab day mo ni Ronald? Ha? Dili day Virgie, uy. Aw, abi na kog uyab mo. Kaya pero may manggod mong magdungan o kaon. Close lang giming daan sa gagmay pa mi. Ah, maudi ay. Nga naman day? Nga nung tahan naman ka? Uwa lang. Ganahan manggod ko ni Ronald kay gwapo. Oh. Ha? Ganahan ka ni Virgie? Oh, Joyce. Tabangi ko, bi? Unsaon man ti ka pagtabang? Mao ni buhata. Unsa may ang tuyo na ako? Uwa ko mahibaw. Istoryahin lang siya kadiyot. Kuyugi ko, bi. Kaya ako siyang adtoon. Nald, dera si Virgie. Na ako no kay Toyo, Nald. Nabitaw, G. Importante kaayo. Biyaan sa tamo, ha? Aron, magkastorya magmaayo. Sige, Joyce. O, salamat kaayo, ha? Anya, kumusta naman? Thank you kaayo, ha? Best friend. Nga naman? Uyab na Miss Virgie. Ha? Naunsaman ko. Nga nung gisakitan man ko sa kunihibawaan nga uyab na si Virgie o Ronald. Nga unta, friends naman ang taming Ronald. Nga naman. Ano naman kong nakalitan, oy. Nga ako'y kauban sa pagkaon. Oy, Joyce! Ikaw rin gusang nagkaon lagi. Asam di mo uyab di eh. Uyab ba, oy? Uwa mo ko'y uyab. Si Ronald di eh. Hindi mo uyab ba to? Ha? Dili mo good may uyab ni Ronald, good? Friends naman ni. Nanam gani uyab din si Ronald. Ha? Kinsa may uyab niya? Si Virgie. Uy, uyab silang Virgie? Oo. Nga na di ay? Na, daggan nag-uyab si Virgie oy. Ha? Na maganin na siya uyab nga tagalayang eskwelahan. Unsa? Dili ang tingalin ako sultihan si Ronald. Bahin sa kunibanguan. Kay basin unyag, ako pa may mahimong dautan. Ay, kuwato na lang na ako. Nga siya mo'y makasakop ni Virgie. Kumusta naman ka, friend? Okay na. Ikaw, kumusta naman mo ni Virgie? Okay na, sab. Maayo noon. Ikaw, kinsa may uyab ni mo? Ha? Wa pa ko'y uyab, uy. Panguyab, no, eh. Mag-graduate na lang ta sa high school. Wapag ka magkaswag uyab. Okay na ko, friend, uy. Dili sa kumusod anang uyab-uyab. Gusto na ako makahuman ko sa kong pag-eskwela. No, tada, uy! Gitawag ka ni Virgie, oh. Una ko nimo, ha? Kay gitawag lang ko sa akong palalab. Sige, amping mo. Duha na ba rin kaadlaw? Ngawa ko makakita ni Ronald. Hain man kasi, Ako nga doon si Virgie, be. Yabsent pa si Ronald. Nga naman? Ba't lang? Nag-away mo, G? Ay ko pangutan, abi. Ato asis ila kung gusto ka. Virgie. Ganon niya, mga. Ilang kaadlaw ka na wa mo eskwela. Unya karon, nagupog-hupog ka. Ano may problema ni mo? Sakit kay akong dukan, friend. Ngano lagi? Ano may nahitabo ni mo? Diyan, namisita ko na Virgie sa ilaha. Nagkaabot ni sa lain niyang uyab. Unsa? Huwag ako siyang gipapili kung kinsa na mong duha ang iyang gimahal.
Onya, Sakit kayo, pre. Kaya mas mahal niya ang ulan niyang uyab ka na ko. unsa? Sakit kayo, Joyce. Og tungod lang ni Virgie, dili na ka mo eskwela? Imong gubon ang maayo nimong ugma tungod lang sa babay? Friend, naamay daghang babae nga mahimo nimong ipuli ni Virgie. Kinsa may ako ipuli niya? Ikaw? Oh. Gusto. Ganong mangita man tong kuglain nga. Ni Amanday ka nga nagpanggan ako. Ronald. Ronald, bigaw ko sa mga kayo. Tungod sa imong kahubog, nakuha gid mo akong pagkapabay. Dili ko hubog. Nahibaw ko sa kong kibuhat. Ugod sa plano ni mo karon. Ipadayo na to ni. Ha? Mag-uyab na lang ta. Gusto kasi mag-isulti. Yan ang mag-antos man ko sa babae nga walay gugban ako. Nga niyaman ka, magkasabot na ko. Sultilong ko, may gugba ka ba ako? Dili mahitabo nga itugyan ako sa akong kasayo ng akong pagkababay. Kung wa pa ko'y gugma ni mo, Ronald. Ang tinuod, gisakitan ko sa dihang nagka-uyab ni Virgie. O dugay na sad kong nahibaw nga may laing uyab si Virgie. Pero ako lang gipaabot nga ikaw mismo ang makasakop niya. Dili na ta magkiskot niya. Ako na to siyang ikalimtan kay ni anak sa kong kinabuhi. I love you, Joyce. I love you too, Ronald. Hot dani ha? Di na ko, busog na ko. Anong gun ka ayaw na? Ako dali ni mo hot doon. Sige. Kaswitra, Kung mikasan mo, ha? Virgie. Tinuod di ako nadunggan nga kamo na. Kami na. Huwag ikaw, ayaw na pagsamok-samok na ako kay malipayo namin ni Joyce. Wa man di ka sa muka, Nald. Ako lang kang pahibaon nga buwag namin sa kong uyab. Og pwede na ka mo balik na ako. Hain man si Ronald. Ngating paniod to naman. Oh, si Ronald og si Virgie ka na nagkatuan ay. Oh, miho na magug ka. Dali na. Ako lang kaihatod sa inyo. Noon sa kawi. Ronald, mahangyo ko ni mo. Ayaw kong pasakit eh. Joyce. Buwag na si Virgie og ang iyang uyab. Og akong nakita nga gusto siya makibalik ni mo. Ronald, sa dihang iya kang gibuwagan, sa dihang iya kang gipasakitan, ako ang niam-am ni mo. Joyce. Maunguhangyo ko. Ayaw intaon ko pasakit eh. Kinahigugma ko ni mo. Ayaw intaon duwa-duwa ayaw akong kasing-kasing. Buotan ka, Joyce. O masinabuton. O dili may tabo nga ako kapasakitan. Kay lahabti ka. Salamat, Ronald. I love you. I love you too. Ako kay paunsa pa ang buhat ng tanan. Siya ay mong mahinumduman. Ang kasakit na gihatag. May mga higayon nga magsalos ko kung magkasultianay si Ronald o si Virgie. Pero, nisalig ko ni Ronald nga dili na siya magpailad pa ni Virgie. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
kita mga higalang kaagi ni Joyce nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit kinakalahan, siya ang kagahapon mo. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.